Kami diri guys, oh. Dire sa Dawis Bohol. Nice kay Cedric view guys. Look, ah. Oh, swimming ka? Nag-swim ka? Nagligos lang inday sa kuan? Kaya lang inday sa ubos loy? Nagawa sa lain day. Ay, wa ko kabantay. Bro, to sa ubos na nagbana dito. Ay. O kita man. Hoy, hoy. Nara guys, oh. Nya di lang ko diha kay di ko ka mamulang hoy. Adto ka. Nindot kay diri guys. So, kung mag-anhi mo buhol, laag mo diri sa Dawis, diri sa shower hood. Nailang ko andi sa ubos ang ilang dagat. Ang ilang beach. Kung namoy mga party-party, diri puro partyhanan, no. Pwede siya mukaon kay namoy baligya nila. Na. Nay baligya lo yan ha. Hindi nagbangka oh. Nag-tour lang ko dito guys. Nice kasi yung view. Look oh. Look guys yung ano. Kato silang lorry. Silang inday lorry. Kato sila nagaligo. Ay, ito asa ubos. Yeah guys, oh. Hindi may kaliguan. Napod siya diri sa ubos. Muna siya ang daplin sa dagat guys. Yang ilang pools na sa ibabaw. Dool sa mga rooms. Na kung kuan diri na si Inday Lorin diri sa ubos, nagpalandong dai sila. Kay init kaayo. Yun kayo siya guys oh. Ang bato. Pulo siya kabatuan. Daplin sa dagat. Walang inday. Day, amo na nga giday. Ang silang Lorraine. Pawala gid sa stress diri guys. Musuroy ka diri, magpahangin, mawala gid imong stress relief. Muna imong stress reliever, maglaglaag sa daplin sa dagat. OMG, what is this? Oh my god. Baka may nakatira dyan. Ako. Na oh, look at ang bang bato oh.
May mga cave diri oh. Oh my God. Oh my God. Nara guys oh. Kinsa to'y gusto maglaag diri guys. Makita ninyo diri guys oh. Nadapli ni siya sa dagat guys. Diri sa kuan, Showerwood. Oo. Nawa guys. Wa kay siya kuan diri dayo. Tingko guys, oh, ligo-ligo sa siya kay upay ani guys. Call of Duty guys. Call of Duty Gaming og Jason Valiente. Thanks for watching.